kapoy og paminaw, no? Kapoy mo? Mao gina, basta pulong ganis Ginoo ang atong paminaw niya, medyo taas-taas, kapoy. Pero linibakay, wagi kapoy. Kana bang pulong sa linibakay? Labi na gyud inigwali karon, kapoy, duka, no? Muna dinala sa nako taason kay taas man kayo ang ebanghelyo kay sa tinud-an ay gikapoy sa kugbasa. Pero ang tan-awon ganis pare kanang mga TikTok asos bisag kaadlawon pa. Labi na kanang mag-isa-isa sa sayal, stilan. Honong na taning mga yawan onoy. Unsa may pinakasentro nga punto nga akong ipaambit kaninyo? Ang nindot jud kayo kaning niingon si Kristo, ako mao ang tubig nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Ang moinom kanako or moinom niining tubiga din agyod uhawon. Matod pa sa mga medical experts, ang ato kunong lawas made up of water. 75% man tingali water. Kung kuhaon ng 75%, pilay mahibilin? 25%. Mao na kana bitang kuan kana na ang tao nga ikrimit, na uso mo sa ning cremation pero ay mo pagpakrimit ha. Extraordinary cases ra naunta ang cremation. Kay nga tong lawas temple of the Holy Spirit man so ayaw lang ipakrimit, pero gusto jud ka magpakrimit kanang imong tupad dako-dako man ano. Pagkuha dito kanang kabo bitaw nga para kaligo, isod kuno na masod ba? Dili no. Pero inighumag krimit, luagra. Ang atong abo ba? Luagra kon isod anang kabo nga para kaligo. Gamay ra jud kayo. Ana. Giling nga imong tupad. Ing na tubig ra ka. Tubig ra. Galabi nimo tubig kanang imong naong nga sigihan nimo paputi-puti, tubig ra na. Kanang imong lawas nga imong yung ipaslim-slim, oy tubig ra na. May pag-imo nang padakon kanang mag-rice terraces ang bilbil kay. Total inigingon lang, uy kadaghan na gud nimong bilbil day, kadaghan na gud ani ka. Tubig ra man ni. Ano? Katambok na gud nimo, ya, tubig ra man ni. Unsa man gyud tinuod nato nga pagkatao, wa dinhi sa lawas naa sa kalag. Bisag unsaon nimog tagbaw og kaon or inom og tubig para sa lawas, di gina matagbaw. Muna katong atabay nga gikawsan sa babae, ingos Hesus, sige mog kaos dinhi, uhawon ra man gyapon mo. Imna ning akong tubig, di ba din agyud mo uhawon. Yang anong di naman uhawon, kay matod pa ni Hesus, mahimo mo ang moinom ni ining maong tubig, mahimo sang tuburan sa tubig. Kanang tuburan di ginauhawon, kay nga naman sige magdaghan mang tubig, awas-awas guna. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na siya pwede kog patuburan sa imong tubig, ganahin na. Ing na pwede ka mo patubod sa imong tubig nga rin ako. Adi gid mo mulingi, ako nalay sulti ninyo, pwede mamalit mo og slat. Kana bang nanamagin mo natigom ba? Pamalit sad mo congratulations sa nipalit. Ang tanan nga namalit og slats, pasabot ana ni dawat na sila ni Kristo. Kay kanang wa mo dawat ni Kristo mga dawo gid na. Ang huna-hunaon nila kanunay ang ilag yung kaugalingon, unsa nalay akong kaugmaon ug ipalit ko nig slat karon, unsa nalay akong kaugmaon para rabanis akong anak nga nag-eskwela, para rabanis akong maintenance nga tambal, para rabanis sa akong unsa pa diha pagpariban sa buhok, para rabanis pagpalit akong bag-ong gadget, para rabanis pagparenovate sa among balay, para rabanis sa pagkural aning among balay para di na kaagi among mga silingan kay nabantok na gini among agianan. Ana, pulos gyud ka ugalingon. Nya unsa may mahitabo kung pulos ka ugalingon, matud pa ni Hesus, uhawon ra gyud mo balik.
Nya gipangutana din si Jesus iya mga tinunan, kauna ingon si Jesus, naamang ko'y pagkaon nga wa ninyo masayri. Ingon siya, unsan ang pagkauna kano? Gisulti din ni Jesus, ang pagkaon apil na sad ang ilimnon nga akong gikaon mao ang pagtuban sa kabubuton sa akong amahan o pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Muna balikon nako, kanang tao nga magsigig sunod sa Ginoo sama anang pagtabang sa mga nanginahanglan, unsa may mahitabo nila? Pirmi ginang kontento sa ilang kinabuhi. Kana bang maka-feel na sila wala ka nang hahanapin pa. Kinsa ninyo dinhi ang kana yung murag kontento gyud kaayos iyang kaugalingon, taas ang kamot. Mga yawanon pa kayo mo. Kinsa dinhing banaha na kontento gyud sa iyang asawa, taas ang kamot. Oh, very good. Sa ato pa kamong niisas kamot, wa gyud mo kasuway nga nasuko mo sa inyong asawa. Wa gyud mo kasuway nga nakayaw-yaw mo, nakapangluod mo. Very good. Ug nakasuway gani mo, bakakon mo. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway og gumbol or kasuko sa bana, ta sa kamot. Ngayawan on. Kanina lang basig na ani. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud kasuway og gumbol og pangasaba sa mga anak, ta sa kamot. Kana inyo man ginang anak yon, hinimo man giutong man gina ninyo. Wa lang gyapon. So atong balihon basin pag igo-igo na ni, kinsa dinhing mga anaka nga wa gyud kasuway nga murag nang luod or nasuko sa ilang ginikanan, ta sa kamot. Ang mga anak natakdan sa kayawanon. Atoy usa. To ade usa dito, ambot di ba sa kana bakakon umtaan. Kanina lang, kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kasuway nga naggumbol sa inyong pare, ta sa kamot. Mga naong ninyo. Nagsige naging unanasad, taas na sa kaing misa. Anasad, slat na sad. Anasad, palingi-lingi o nasad ta. Man mo mga yawan-on God? Reklamador. Reklamador. Na. Pero sa inyong pagka-reklamador, nabiasad mo'y nahimong kaayuhan. Palit ba mong slat, no? Pila na atong slot nga nahalin karon sa atong SBF DAG para sa atong pagtukod sa kumbento. Niabot na ang atong halin og 8,568 slots. Yes. Daghan na. Pero daghan pa biya kayo ang igbabaligya. 67,432 ka slots pa. Tag 500 naman ni dali ra ning paliton oy. Kutob tingali sa Easter Sunday murag horot na ni. Kaya ang inyo dahil gi-fasting, di ba? Ingon man ko, pag fasting mo, ang kanang wa ninyo, gigasto nga mga snack, sigarilyo, kanang mga imnonon, kanang sugal, isod nag-alkansiya. Ay na mo pag sugal, ay na mo pag sigarilyo, ay na mo pag snacks, isod na sa alkansiya. Nga ini ka Easter Sunday, ablihi siya, nga dad dinhi, ing na dayon Father, Happy Easter. Atagi dayon ko, para sa lahat ni Father mo, ni akong gisakripisyo. Tibok tuig, kontento kayo mo sa inyong kinabuhi. Nga haron yun mo mas makontento na atay special slot. Para ni sa atong Holy Week o sa atong pista. Kay magsumpay maning atong Lenten celebration o ang pista nato din ika-10th Paris Fiesta. Ang budget nato sa atong para sa Holy Week 500,000. Agikan karon ba Lenten hangtod Holy Week 500,000. Ang atong budget para sa atong 10th Paris Fiesta sa April 29 ning abot og 4 million. So atong totalon 4.5 million. Dako ni gamay. Taka lang mo. Gamay ra ni oy. Gamay ra kayo. Tanaw ha.
na maligya tag slots nga 45,000 ka slots. Nya ang title ani God's Protection, Healing, and Joy, GPHJ. Mo ni ang lamdag ni San Vicente Ferrer pagpamalandong nako atong pila ka adlaw. Ni siya gakinahanglan ron ang mga tao og protection kay ang linog ra ba nag-anam sa gunson og abot og way Ginoong mo protect mga lusno ra na sila. Apil na nang ilang gitigom nga mga kwarta nga di palit og slot, madatugan ra na sa simento. Apil sila. So kinahanglan sila protection. Kinahanglan sad sila og healing. Kay daghan kay rong gisakitan tungod aning nangamatay og kaning mga sakit sad nga nagsigig kuan sa kalibutan karon, mga pandemic, epidemic ug wa gyud Ginoong gahom ani kanang ilang kwartang gitigom nga di ipalit og slot. Mahurot ra na gasto sa ilang pagpatambal nga di ra bagyapon sila maayo. Nya ikatulo, nagkinhanglag kalipay kay mga kusmod na kaignaong ron ang mga tao. Sa tanawa ra na ang manimba, kusmod kay mga naong. Pero akong gitanaw karon mo ra mag-smiling mog jutay. Pero nagyapon bitay kusmoron gyud. Nga naman kay daghan kay rong mga disappointments, daghang problema, daghang trial sa kalibutan. Mga asawa ngadtos bana ngadtos asawa, mga ginikanan nga ris mga anak, daghan kaing problema mga anak ngadtos ginikanan. Ang wa roy problema pari na lang gyud. Kay kada na mo dupa kolekta dayon. Pero naagyapon mi daghang problema na nga stress, nagdepresyon na ang kadaghanas ang ubang mga pari o ang mga madre nagdepresyon. Parehara gid ta. Mo na kinahanglan ta og joy. Mo na God's protection, healing, and joy. Nya haron available sa tanan tag 100 ra per slot. Nya 45,000 ra ka slots ang atong gibaligya. Sa ato pa o kamong nanambong dinhi nanimba og ang atong mga online parishioners nga niabot og mga 1 million. Nato bang mga online parishioners abot sobram ni 1 million og mamalit mo tag sa kaslots, hibaw na mo pilay atong halin. Kaning 45,000 kaslots usara ni ka oras. Di ba? Pero kay mura mamog ni hinuktok pasabot mura way klaro mahalina tani dali. Kamo na nay mag-igo. So usara na ka snacks, di ka mo snacks, wala slot na. Nya usa ka semana katulo ka di mo snacks, tulo na ka slots imong mapalit. Nya tibuok na to mga online parishioners dili mang snacks, nya mo palit sa slot. Wala. Human na ang 45,000. Kanindot unta no? Yang anong ako maning gisulti tungod kay si Kristo nagpasalig kun mahimo mo, kun maminaw mo sa akong tingog. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Nganuman aron mahimo dayon mong tuburan sa tubig nga makaluwas, tubig sa pasaylo, tubig sa paghigugmaay, tubig sa pagdinawatay, tubig sa pag-inantusay o pag-alagaray, tubig sa pagdaig dili pagpanaway o pagpanglibak, tubig sa kaputli dili sa kalaway, tubig sa pag-antos dili sa kasuko o uban pang mga tubig nagjusnon. Kanindot anang tubiga. Sige, katapusang lingi. Ing na sugod karon paagasan na tikag tubig. Sige na. Nasugod karon paagasan na tikag tubig. Pasabot ako na kang paambitan sa Ginoo nga niya nako. Hinaot pa unta. Manindog na ta mga Diyos nun.